Malas lang gyud karon. Ayaw lagi pag-ingunan, ha? Gih, usa lang kabutilya. Bibigyan ki. Kapoy ay kung lawas na ko. Usa lang kabutilya ba? Oo, lagi oy paghuwat. Mao ni akong bana, dili kay makatug basta dili makainom. May lang ni seg dunay gibuhat ba kanang gikapoy na gid siya kay makatug ra ni siya bisag di makainom. Pero og normal ra gani, bisag mag-unsa pa ni siya higda, di gid makatug kundi makainom. Unya, Ay, gumi. Hoy, Dulay. Naunsa ng bana nimo? Gisulan na sa patol? da pasag di ina nay uy, anak gid na siya basta makatuog. Di gani na makatuog, bura na nagbuang. O nakainom tingali gabi eh. Nakainom kay nangayo man pagkabuntag, nagbuntagay man ang way tuog. Maupa. Mao gid na nay, karon pa nakatuog buntag na. Pabitag gipasagdan lang gid na nako kung unsa nang orasa mo mata kay buntag na mo nakatuog. Mas nila ng tawana. Ngitag yung matutiog sa'yo. Ay, mao na gid na nay. Paita. Pero gipa-insured ko naman ang daan nay para og masikwati na di na ko maproblema. Aw, maayo pa. Pidok! Pre, Pre. pida. Diyan, sigunsong kaginom eh. Di ba na ko di mo no? Ako, sigunsong kong kao na ning kaning kutsinta sa tiya ni Berani Bunor mo. Imuha, inom gid mo ha. Inom lang, pre. Ha? Kung parte lang ng ilom, usa ka truck pa. Ambot lang bito, Ang pre. gagawin mo. Saksak yun? Ambot lang bito, pre. Wala ko sabot. Mag-adik ako yung inom, pre. Magpangita lang akong lawas, pre. Ambot anang tawhana, Pre Dodot. Di na gid na siya makatuog kundi makainom. Okay naman niya. Ang kuya yun mare. Di makainom kundi makatawag. Kaya pre. Kaya mo sakit ba? Ato nang eksperimentuhan ba? Ano, pre? Primero, sawayan na tutok ang imnuno ni mo. Nga. Sa kauras. Kung di mo bilang reaksyon, buti pasabot na, madapa nagtambal. Oh. Oh, pre. Puro ka, Pre Dodot, nga madapa nagtambal yan sakit. Ambot og sakit bagid kahana. Ha? Ambot o siya ambot, ha? Pero, willing mo yung ka, pre, nga maayo ang imong sakit. Okay na ka? Pre. Okay. Nga. Kay matag-antos ko, di ko kainom, di ko katulog. Bisa kung saan akong piyong akong mata. Mubukag yun. Mau ba? Matagantos ni mo? Sige, Pre ha. Kumpare man gid mo, ikaw na bahala ana akong bana, Pre ha. Ay, so say kablaka naman ka na yung sakit, Mari. Parehas sakit sa kong amigo. Di makatug, kundi makainom. Unya, Karon? asa naman siya ron, Pre? Saudi ay. Uy, hala. Ni Asinso day hinuon kay tuwa na maka-Saudi. Asenso kayo. Oo. Indot kay higdaanan. Kaya Asa man? tuwa sa doon na ilan hospital. Bangat ilong. Ano, abi na ko na dito kay nag-arabo na. Ay, medyo may pagkakaraan, Mari. Pero igo lang yapon ba, no? Sige lang, Mari. Ako rin bahala na rin motok. Beda. Suwaya na itong tambal, pre. Primero, suwaya na ito, ugdo na may reaksyon ng imong lawas. Kung mututok lang kasi mo nun, okay? Okay, pre. Tawa, pre. Duha, kabutilyang bugnaw kayo, ha? Dili niya ka daw, Bilkor! Dili niya. Murang ipalingot pa sa kabugnaw, eh. Alam mo, kayo, pre. Ay, kusog ka ni Malikad. Pre. Ang taon na kung susubandahan, pre. Para wadyo kayo makaon. Pre. Sa tanaw mo. Pre. Kay nunong na ka, anak? Kay nunong na ka? Murag nagpangurog ako lawas. Ugatan, pre. Nagire ka? Murag, kaimnunon nagyo ko kayo, pre. Pugni! Ayaw pa na! Ha? Makalabang lagi sa pagsuway.
Dako ang puruhan nga mamaayo pagkana mo sakit, pre. Oh, pre, pero pre. Tutok nila yun ang nagbahihi niya, pre. Kanang kabayo nga nagbahihi. Ayaw yung libatay mo mata, pre. Tutok nila gina. Pre. Nga. Tabla ba? Imo kong patayan, pre. Ha? Imo kong gitorturan, pre. Pre, bato. Pre. Pwedeng mo simhot lang, pre. Ayaw, pre. Ayaw. Di ba mo, pre? Sukli ang tentasyon. Ayaw pa da sa tentasyon, pre. Oh, pre. Lumiyaw sa bugno. Alam mo pre. Pero ayaw. Ayaw lang yun. Pre, Pero kung maog na ganyan ni makapatay ni mo, pre, mas maayo pag di lang yun ka. Mao nga. pre. Wow. Sukli yun, pre. Ayaw pa da sa tentasyon. Usara kini ka pagsuway, pre. O kung makalabang ka ni, wala. Wala. Di na ka maglisod ngayon, pre. Sukol yun. Pre. Naunsa ng duha-duray. Ay, gitabangan ni Pari Dudot si Motok Nay nga makasukol siya sa mga tentasyon sa pag-inom. Aron sa ingon, dili lisod siya tambalan kay makapugong naman unya siya sa pag-inom. Onya, sakto ka ng ilang gibuhat. Nga murag, si Dudot lamay nagsigig tungab sa beer. Samtang si Mutok na nagsigig na lamang tao nagtutok. Nya, nagtuo panglaway. Pasuya gani si Motok Nay. Mao ba? Ato lang obserbahan, Nay. Sige, pre. Inom, pre. Ayaw yung inom. Natanaw yung pre. Ayaw yung inom. Ako. Ikaw, pre. Hapit naman ang mahurot ni mo, pre. Uy, Yes, ikaw, pre. hapit na ang mahurot ni mo. Lagi. Happy talaga. Pero pasagdi lang ko. Ayaw pagsubok rin eh. Noon sa mga. Pre, ang ako mo, pre. Awa na. Hurot ang usa. Kaduhang pagsubok ni pre. Unsa man? Unsa yung gisulti, ha? Duha din eh kapag suway, pre. Ikaduha na ni. Mao ni. Kutob ni sa himas-himas botilya, pre. Pero ayaw chuk na. Himas lang, ha? Namnamon ni mo ang kabugnaw. Sa akaning huwag kung malampos ka ni pre, wala na. Siguro kung mamaayo ka. Oh, pre. Mo ba, pre? Oo, pre. Karoon niya. Abog na ako botilya, pre. Abog na kayo. Panihot. Wow. Busa, niya. Himasibasa sa botilya, pre. Himasibasa ang kabayo nga nagbarog. Himasibasa. Kana. Kabog na. Kalami. Kana, pre. Kana. Ayaw yung buhata nga minong pa, pra. Pug nilang yun. Oo. Pug nilang yun. Imong kaibong nun yun ba? Ayaw yung padalas sa tentasyon. Pre. Huwag na lipong, pre. Katugon na. Mo ba? Sige, pre. Ikataw, pre. Mas mayo nang ikataw na ni mo, pre. Kataw, pre. Oh, pre. Katugon mo, pre. Kada yun, pre. Kada. Labi na ni kaibog ni mo sa pre. Ikataw lang ba? Kadawa. Pwede na ka magatog. Ha? Bisag wa ka kainom. Pwede na. Pre. Gibuna ni mo butilya. Wa ka matog, pre. Katugon, pre. Pero giurom lang ko. Patay! Pre! Naunsa naman si Motok, Pre Dudot. Pre. Ay, pre. Mare. Ako nang kuhan, Laki na ko si Montanaw, pre. Dili. Laki nga kagwapan mo. Laki sa kutanaw. May dakong puruhan, mare. Nga mamayo sakit si Pre Motok, mare. Ha? Siguro ka, pre? Mare. Tanawa. Nakatuo siya. Bisag wa siya kainom. Bisag gamay. Aning... Giunsa naman na ni mo siya, pre? Ako siya gipalaway. Ha? At least mo siya makatuog. Di mister mo inom, di ba? Oh, pre. Hala, pre. Salamat kay kaayo, pre. Ha, pwede di. Ay! Basta, di gani siya makatuog. Paibugal na siya, pre. Mare. Oh, laki kay ko sa Montanaw. Ay, apil sa focus niya, mare, ha?
kung mahimo ba siyang papilion og kanang matuog og makinom, be. Papilion sa unsa pre? Papilian siya, Mari. Makagwanta ba siya nga, mututok lang siya sa botilya ba? Ang ingna siya nga, para makasukol yung kasi mong uligon, di ka mapadasi mong kaibog sa... Ah, mao ba pre? Oh, Mari. Maulian lagi na kadugay, Mari. Ah, salamat pre ha. O, sa manduray, okay na las mutok. Ako pang giobserbahan. Nya siguro ka nga epektibo tong gibuhat ni Dudot nga to niya. Epektibo tingali nay kay nay. Tanawas mo tuko, nakatuog man. Sa tanto niyang tinutok sa botilya, nakatuog naman siya. Uy, mao ba? Aw sa ato, pamura di ay hipnotay sa botelya sa kabayo. Ay mao gina nay, pero at least ni epekto siya kay nakatuog man siya nga wa kainom. Mao ba? Oh nay uy, nay tanawa, pero tinghagop ni mutok. Mas maayo noon. Mayong tagdili na siya mo inom. Ug makatug na siya bisag di pa mainom. May lang unta nay. Pre. Ha? Unsa na? Katuog ka sa? Salamat, pre. Lamig kay katuog, bisang wag kainom, di ba to? Salamat kay pre. May gani kay nakapugong gid ko sa kung tugalingon. Pre, concentrate lang yun. Ay, padaas mga tentasyon kay makaayo rin mo. Lisod kay ng sitwasyon ron, pre. Oy. Liman ka, di ka makatuog, kung di ka makainom. Unya, kung saan naman lang, mahurot ang virus planta, ha? Wa sila ibligyan beer, ha? So, sa ato, papatay na ka. Ay, di man ka makatuog, kung di makainom, di ba? Oo, mau di pre. Di ba ko gustong mamatay pre? Oy kay, sa ulang ako asawa. Nanganti na ba ito na matutyo na ko? Ilisan na yun ko. Laragyo ko, pre. Anda mong tagana, ha? Basta mo na yung problema, di ha? Mga panikamot ko, pre. Nga mamaayo ka na. Okay pre, okay pre. Pre! Oy, pre, ikaw ba ko din eh? Saag mga pre. Ay, pre, oh, pre. Abi, pre, pita ka. Kaya po, bida, no? Bida, dugay na tagwa na magtagay na, pre. Usingan pre. Oo, saman ka. Ano mo kang tulala diyan? Unsa mo ka, pre? Oh, pre, tako sa kahon. Sa, Ginoo ko. One case, Sa ha? pagkit kakahon. ya, pre. Ya, nagdaba dyan ko usa ka sumsuma na to, pre. Ang imong paborito, crispy pata. Ay, ano man eh. Grabe naman ang tentasyon naman ni... sobra naman eh. Oh, kampon. Pre. Magtagsa, nagbaso, pre. Kita namang doha, pre. Ginoo ko. Wala mas tunay. Pagkabugong pagkakuan ni Ron. Tentasyon na magkabugong pagkaku. Ay, kuan ang iplihan na. Wala na. Patay na ko sa kuan eh. Pagkakito. Dong! Dong mutok! Dong! Mutok! Oh, asa magbana nimo? Wa na milaag na sadto. Nanong na sa tong inom. Ah, imposible na uy. Di na itong mainom si Mutok nay. Kaya nahibaw na siya nga makainom siya. Mabalik na sa itong iyang sakit na di makatug kundi makainom. Unya asa na lagi tong imong bana. Wa man ni disbay. Basta na ito sa kwarto nay. Uy, kadiyot kaya ako nga tuon sa nay. Oh, naman di ay. Nakatug man ay. Mao ba? Maayo ganit kay makatug na siya nay nga di na kinahanglang mo inom gyud. Salamat in town. O mayo noon. Ay, nauli alagin si Mutok nay. Makatug naman siya na siya ragunsa. O mas mayo. Mas tindot og di na gyud siya mo inom. Wa ko kahibaw nga nakatug dai siya kay nakainom. Mao to nga pagmata niya alag si kaayo. Lami man kay iyang katug. Unya, Oh, te. Hindi harap mo na abot na eh. oh, wa talang katandog ka kay murag lami man kay imong katug. Mo ba? Uy. Unsa man ni? Uy. Ano na may botilya diri sa kabayo? Di mo na botilya eh. Si dili, kakaro ng botilya? Di mo na botilya god. Kahon mo na.
Usak kahon ba mong giinom? Ha? Ani maliinom ka sa day ta. Binakog, di na ka mong inom. Ay, nadadyo ko tentasyon ay. Usawa nga, giarim ko sa kong kumpare. Nagdamag crispy pata. O palit na usak kahon nga Red Horse. Mao itong, wadyo ko kagwanta. Natintal dyo ko. Kami rin mong guduhan eh. Pagkalamiyaan. Inom na, nakatulog. Sabay! Tinuok ko ni mo, bahala ka na ha. Bantay mga mong kanaho karong gabi nga di ka makatug ha. Bahala ka na sa kinabuhi ni mo. Bahala ka ng kanahana ka dako. Palahubog hindi ka bisag unsaon. Oh, day. Bahala kag matutyo ka karon dayon. Ilisan ka ta. Day! Mao ni akong problema kay kini akong bana di gyud makatug di makainom ug mas ni grabe kay naidwak adlaw nga wa siya tarungtog. Lawom na kay mata sa akong bana. Unsa ko man tawo ni siya uy? Mabuhi pa ka nigdugay ning tawhana. Unsa kay maayo no ilisan ko lang ning daan kay di man patuog tambagan. Unsaon ko man tawo ni siya? Unsa man og kamo ang pasultihon, Duray? Sa tanan na namati na muron, may ngadlaw kaninyong tanan. Salamat! Awa mo daghan. Naan ay daghan? Oo, nay daghan diha. Kaya sa may Ato niya dito bam. Tagaan ka discount dito ni Inday Judy. Unya sa tanan atong mga kaigsunan pod sa ato ang mga kaigsunan diha sa opisina ni Kuya Nick Pipito. Kinalan manginom gyud mo sa ato ang bag-ong kape kaning Said Panyawan Coffee Mix kay para lagsik mo diha nga mo trabaho sa ato opisina daghang mga tao nga magpatabang ni Kuya Nick Pipito matabangan pud taon ninyo nga way langan tungod kay aktibo mo kanunay sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix, the best kinang imnon. Ug sa taon nga mga taon dug GR Pipito diha sa iyang opisina. Good morning na tutaran. Sir Ryan Kangki og Ma'am Kasmer Arrao ag attorney Ibon Abapo diha sa opisina ni Vice Mayor Choi Asnar ug si Ricky Asnar. Bigam ni tapod sa atong the best kayo nga imnon nga kape ang Said Panyawan Coffee Mix. Labi na yun sa opisina ni Lister Daan. Thank you kay Ta sa ibuhang mga tao diha sa Talisay City. Usa sa mga konsehal nato diha ang anak ni Noy Tiban. Anak po ni Mayuli nga ato board member migamit po sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo. Salamat kayo. Ate Pres. Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag-inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw. Inom na daan ng sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugapon. Usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magpaon sa imong paniuto. Inig kagabi sa imong panihapon, maugapon. Usag yapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magpaon sa imong panihapon. Ug alang natong na problema kaayo sa kidney ug UTI, di na mo ang mahadlok or mabala ka ana. Tungod kay di na makatambal, makaayo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan nato mga kaigsunan, salamat kay ninyo sa paghimog number 1 sa atong number 1 haplas ang Sidlin B12 nga tinuod nga mo ang tagsaktong panuhot, pamaol, pagkapanakit sa kalawasan, varicose veins, katul-kuto sa kabataan, ilikay, pagyunta sa linggi. Sa ato ang Sidlin B12 nga atong gipakusgan, gipahumot, gipa-epektibo na itong maayo, pero sabot anar na palit sa butika, di ba ko yung Oy, sa butika rin kita. Okay. Sa butika rin kita mo palit, mahingala sa atong special kay nga epektibo kayo na matud-an na sa tanang katawhan ang Sid Venom 12 grams. Okay. Sa butika rin kita mo palit, ha? Butika. O, layot ang butika. O, tanang na to atong Facebook.
Ya, bistahan na to ang page sa Seed Marketing. Oo. Ya, i-type na to ang Panyawan Herbals. Ya, ayaw kalimot ka ato i-like ang page, pangigala. Oo. Makita dutanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po sa Shopee. Shopee! O sa to pa, ngayon tayo sa butika, Shopee. Shopee lang, order lang ka Shopee. Importante sa butika yun, pangigala. Oo. Okay na, Shopee. Oo. Okay. Unang, paglikay kita sa kanapiki kams adto kita sa butika. Butika Ato, kita. Salamat kay Megson. Okay. Labi lagi sa ako mga kailagab nga tinggamitan mga sa Sidney Duel. Si Mi Atulihaw. Iko sa kanila ni Jonas, Jo Atulihaw ba? Jumax ba? Jumax O Atulihaw. si Mi Atulihaw. O si Alma o si Dikot Atulihaw. Murag igagaw na sila ni Simi Gansiyang. Kuan. Gansiyang. Oo. Oh. Kilala sila. Sila sa Igorion, kanang nasa sa Pag-iyon. pag Amo munggot. Wala di ko kitag lang ka ko munggot ko. ang bastos sa ganun. Taon? Wala. Taon na. Asa nang bagyot bastos kay gan ba? Oh, pero dindot kayo. Dindot kayo. Dindot kayo. Wala sa Sa mo abutag sa iyo gaon sa ang bangkiyod sorry. Mo ni sila basta Sa singko. mo ni si May Antulihaw o sila si Alma o si Dikot Antulihaw diya sa Mantoyong City. Okay. Oh, labi na gid gawon sa akong amiga gawon diya sa si Sheila. Si Sheila gas. Mo ni tagiya sa Tinder Meat Supply sa Mandawi City. Wag kita kanto na. Ano rin niya ito. Oy, salamat kayo sa pagsali kayo sa atong seed liniment oil. Ana yun mo sila bantay ka. Na labi na gyud nga tigpaminawang sila sa tundama gam. Aha. Daghang salamat. Thank you. Okay, Bob. Thank you! Kamusta diya si Ma'am Mercy ho kami sa Sagbayan Public Market Sagbayan Bohol yung manusab si Dodo Pancho ug si Ay Pancho nga naglanog-lanog gyud lang radyo diha ug kana mga police officer na diha sa entrance sa maong public market. Kumusta ka mo din ha? I-maintain naman ninyo ha nga ato ang celebrity ko ni Clioy. So binasad sa mga staff ni Sir Sammy ug Ma'am Merna Lauron din ni sa Summershield sa Valladolid Karkar. Jimmy ligaya mo ni ba diha sa Danao. Hindi ka sa ikon lang Sir Sammy og Mamer na. Bob. Oh, yes. Lauron. Oo, kumusta ka mo diyan ang inyong mga staff? Sa dili pa sa labo duties diyan sa inyong buhatan ang atong said celebrity Kojik Beauty. So, ilabi na sa among EBC President sa Oslo, Honorable Barangay Captain Cutie Bobby Rungan. Salamat kayo. Si Bobby Bersubio and Richard Pantilag sa Series Bus. Salamat kayo ha. Sa dili pa ka mo duties ako nang gingon ang said celebrity Kojik Beauty. So, sa inyong pagpangaligo, adili ko na yung mga sangkap, glutathione, papaya extra, natural moisturizer, aduna sa kini mga sangkap nga magpabilin ka mong younger looking o kutis artista ug doon naman gani mga blackheads, whiteheads ang inyong mga panit ug doon na ba kay murag nagkatol-katol murag nagpugis-pugis doon na ba kay murag mga up ang celebrity ko check the soap sama sila andan ato lang ka mo sa butika mo tanan ini sa inyong palit ninyo ayaw ka mo anang nagsuroy-suroy thank you. Okay. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugad. Si Inday Duray. Duray. Mao ni sindo na to Si karon Duray. lawa. Naluoy kinis Duray Ate Pres kay nakaban na taon sing kana plahubog ba. Murag alcoholic na ba? Di makatug kundi makainom. Maugi na. Mao Sa na yung alcoholic problema. na. Nya tambagan siya siya kumpare nga ana maayo gyud siya gipainom-inom tadyon siya pa iya kumpare giinom-inom Ate Pres gipaibog taon siya. Numan sa inom. Wa siya paim na. Inom paibog-ibog yun siya. Oo, ne. Mga tao, luoy kayo. Unya. Dito yung kumpare nga nakainom yun siya taon Ate Pres. Kay nagdapag lami kayong kuan. Sumsuman? Sumsuman, nagsisipataw niya, nagdapag yung kanang imnon nun. Nakainom yun siya. Ano, naibog lagi tao. Naibog, luoy kayo taon eh. Oh. Niinom sapat siyang duray. Naunsap ka, gidungo ko. Bahala ka diya, bantay, mga mong ka na ko, ha? Matug, hindi kagabi, hindi ka makatug. Ayan problema, noon eh. Kaya kini akong bana, di gyud taon makatug. Excuse me, di makainom. Mas Ay, may grabe hinon siya. mauday mo inom tingali aron sa makatuo. Lagi. Dahil mga adlaw ka, wa siya tarong tug. Lawom kayo mga mata sa kumbana. Daw, eh. Sa amang taon ko ni, Daw. mabuhi pa kaning tawhana taon. Madaot sa ana. Lagi, liso din na. Pero kung panalitan para katog, di ba day makatog og gamay lang ang immune diligid manghubog. Naamay ka ng... Tamtaman lang yung ba? daghan natin pares kay para makatug ng maghubog. yun siya. Hubog na gyud. Ay. Kay kanang mga kuan lang, gamay-gamay lang, Para dili. katog ba? Na maingon nga mainom ko para katog lang. One shot, ana. Apang gisulti ba diha Gulyat nga nagsigig hubog? Gisulti ba diha? Kada adlaw inom, Kada gani adlaw pa siya inom. makatug og di ka inom. Na. Be, saan na be? Basta Basta, ba siya nahubog nakainom lang? hubog yun ba? Patay uy, pirmi ana. Pero Oh. bahaton ka gabi eh. Why, may Patay. tao, may laki ana. Ano, asa mabasa diya nga, maayo ba yung mga hubog ba, me? Kung ari ka din. Iya problema ako. Unsa kay maayo, ilisan ko ning akong bana daan kay kuyawan na siyang mamatay gyud ba?
Saan mo taon na ko Unya, siya? ilisi ko mamatay. Abi taw day duray. Sa, dali. Dali kay ka. Ay magdali day duray. Pagdali. Bida sa di mo. Bab, asa mo ba sabi? Gibutang dire, kung ari ka dire sa 1 Corinto, Kapitulo 6, versikulo 8. Versikulo 8, Ah. ngadto sa 9. Apan kamo na hinuon ang nanglupig og nanikas bisan gani sa kaigsuunan. Aha. Oh, apan ang sa 9 mao kini murag mo igo-igo niya. Nga naman. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga mga dautan dili gyud makasulod sige ngarian sa langit. Ah, tinod. Oh, mao ni na diri og nganong gingon diri nga naghisgot man tag nakainom padayon. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga magkahilawason, nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw. O nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababae. O kawatan o hakog o mga palahubog. Naapil diri o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Naapil din ang palahubog kay kini man gutingaling gibutan dili ka palahubog kay ang tao usay kung hubog nga mayusay nga dili na makamaong mupugong siyang kagalingon ug makabuhat nagduutan makapasakit na og tao. Mao di apil siguro dire ang pagkapalahubog. Pero kaning iyang bana wala man tingalin ni managmal niya sa diyang hubog. Sige lang kahubog. Mao na yung problema, bam. So ang ato na lang ani ang punto medikal, ang pagkadaot niya sa iyang lawas, kinaamay magsige po kaginom dili lang kamo daw magwalay kaon tarong magkadaot man sa lawas. Kadaot yun mo na sakit nga ka na muda ko ang imong tiyan tungod sa atay no nga madaot na matay. Oo, muna. Ang kanang kuan gulyat kan gitawag og hipa sa inom na. Seryosis, oo. Hipa. Usasad na. Mao na nga, maayog yun. Di na, kadas butok, di na tanang yun. Kuan, paimnon yun. Kaya kuyaw, kaya na. Bagtok man imong kuan na atay, mabagtok tungod sa kuan sa inom. Grabe ka na mo dag hepatitis. Hepatitis yung di bagtok, masirosis ka, inig cirrhosis nimo o anay kayuhan, patay gyud ka. Ang kanang Anay kayuhan bam kanang transplant sa kanang atay, liver transplant pero dako kay gasto pila ka milyon gasto na. Ambot lang, bata kay bao no. Si Okay. Dr. Picking Lim, kamao mo transplant ana kay internist na. Og ingol dala nang kanunay kuan kanang kanunay sa kang kainom kanunay kang nahubog. Di ba usa sa na sinunggan nga dili ta ka report sa trabaho? Di ba nga mali ka kajuti? Kapoy. Oo, wa kajuti kay hubog. Hangover kay ni kabuntag. Oh. Liso day kapoy ka. Wa gyud maayo di gyud wa gyud maayo unsa na linugdangan ang inom bam. Sa tinuod lang way maayo linugdangan ni kabuntag. Kana lagi sa bukid gulyat kana inon talang diri sa mga Bisaya ay lang inon tampong nga ingon nga mag-utan og kamunggay aron mahuwasan ng hubog. Tinuod bitaw. Pero sa una bam no kanang makainom ko sa hay kanang nahubog ko. Ilang usar ko sa gatas si Lisa, maulian ko. Gatas ay hilamos. Do, gatas sa tutoy. Ya, Kanang gatas at kung dili ng komersyal. dili gatas sa inahan. Ganahan sa ka. Nulian ka, Tibres. Ano ay? Lagi, tinuod bitaw. Kamay mong gata sa tao. Ilam mo siya, Tibres. Kaya dagan di kayo magguwa. Nga gatas. Gatas yun, dako, nagtutoy ko. Dagan guwa, no? Pero kung komersyal nga gatas, Dili di mo imnon. Dili, ilam mo siya, Tibres. Nay. O lagi, suwayin na nyo mga palahubog, kanang Nga gatas sa inyong asawa. gatas yung asawa. Kana ako. May gatas sa inyong asawa. Kita mo laing gatas. Gatas gets tutoy. Tagatungod doon ka. Tao nga sa gatas. Ato dito anong naibagong na gatas. Nindot kita na og tutoy. Nindot kita na og gatas kay puti kayo. Ihilamos na. Dahil sa tilap. Ondo ero bata. Ondo ero ta ha. Di man, gatas sa inahan niya. Inahan, pwede na. Ilamos, dalam. Bitaw, abot nga nun ati preso. Nga kanang og nahupog ka. Nagkasuway doon ka tinuod, ana. Makuri ilamos, nilisan ako. Ati preso ka na mahupog ko sa una. Bata-bata ako, grabe yun sa kuminom. Mainom magindi kay barkada na ko sila nisan. Kuan to, mga palahubog ko niya to. Pinigulin ako, hubog kay ko. Ilam usan akong lisas gatas. Uli, Diyan po kasi anan ko dungog din ka si anang gulyat no. o buti ka. Tanong ko kay isang anak ko yun. Iya taling inahan. Oo, kato mga karaan-karaan. Karaan na ba? Okay, ngayon kung nahibaw ana na patay ng gatas gulyat kanang ang inahan sa una magbantay mo ko sa manghud gagmay pa niya ang inahan gikan dito nagtugway sa baka gikan nagsagop og tubig naglakaw siya init ako ra nahibaw nga nigabot patutyo lang bata ang gatas niya dili dito patutoy sa ipislit sa kanang plansa sa sundang sa haligi dili ipasilit sa una ipadto sa bata Ano man? Amo Ano to. aron di batas mo? Unsa man? Amo to sa kanan siya kada po kang gulyat kay hilamos karon pa ko kadungog Ilamos, suway na nyo mga palahubog.
Kadang palahubog niya ini. Kanang gingon ni Priscilla nga ang imong asawa ug way gata so ato ka sa laing silingan nga Mangita. anak. Ay, basta Mangita- gata sa tutoy. Mangita Oo, bagong nanganak. Oh, mangita yun ka. Ayo. Ayaw kita Ako Ako lang, ako lang, pala mo usar akong bana na kay hubog ako lang mo ingon ang katong bago ng anak. Ay sa mo lingay o kon lingay sa dito man. Ay tanaw lang pa dili ko lingay. Bayo. Dili ang kuan na kon mingano pa kuan na kay bagong kanang hubog para maayo. Nga biingon ka. Pagkapina na tugtut. Ay so hindi ka ha. Kamu pa. Kabo. Katas magkapon. Kamu pa. Patitiya lang ko dahil para magkainom kong gatas. Rubida. Ikaw ba? Minana ba? Katong mo sa linga na bugal-bugal wala ka sa skina ba. Yeah. Natinga ko kulyat. Nga naman. Ano naman? Tanaw ko sa tutoy ko. Oh no. Kani balik ta. Balik ta. Kani yung palahubog, kani yung pagkapalahubog kasi akong gibasa sa balang kasulatan na apel man dire, tingali kanang mga palahubog nga makabuhat ng mga dautan nga binuhatan, mangulata, makitag-away, makadunggab, makapusil mo rin yung nanay. Ay, hubog man ko, ano na. Pero kani iya kay dili man sa managbala, ato na lang concern ane, ang yang health. Oo. Mao. Oh, kaya so sige ka hubog, makadaot man sa kasalawan. Daot yun, oy. Wa yun, hindi makadaot. Kanang kinabigong mukuan antiyan. Kato ako igagawa ti Pres. Dili sa iyong kuha, no? Kaya daghan sad mong inom gyud ani. Ang iyang imnon ato ati Pres kanang say pangalan na kanang kinutil. Ay, ato baog Tuba itlog. og itog og kanang Sikwate. Butangan ng sikwate. Ah, sikwate. O kanang kinotel. O, ano man lan. kinutil. Sa Kada kada gabi gabi ka na. Pero na kay mauso ang kinutil. kada gabi ati Pres inom man to sila. Ang iyang atay gahi. Ha? Oh. Nigahi ang atay. Dapat na kinutil man ka iyang ang kanang kinutil ati Pres, ang kanang tuba ini ka ugaw, ini ka basa na sa imong atay, mahimo man suka, mahimong acid. Ay, muno, tinuod, no? Oh, mahimo man suka. Mao na nga na. Gipahika pag gigo ato niya, iyang kwan iyara ati Pres no. Nigahi iyang atay, lain na lagi. Lain na to, hubag iyang tiyan. Sa mo lagi gulyat kay mga katiguangan na lang tuba mag-imnon sa mga bukid wala ginaunsa. Adi, lain man imo ha kay lain man makainom ka, lain man imo paggahiod. Dili ba, boy binuang sa mga bukid kay tuba naman giilimnon kanang wa lang ginaunsa. Abasin, og bas wa pa lang pero mao ginamit. Adi kay basi ka nang kinutil gulyat kana wa ta kay basi ang tuba dili presko kanang karaan na. Oh, kanang mga balina ba mao ganay lami kinutilon ang balina. Bahal. Pero na tingali na, uy. Saka, Lami ang bahal ati Pres kinutilon. Kaysa kanang bagong bagong dawat imo na Pait dito man kayo ang bahal. Oh, mao na labing kinutilon. Kay butangan og royal, butangan sikwate, Oh, itlog. labi lamig yun. Balik ta. Yeah. Ang problema niyang asawa tungkol sa iyang bana nga palahubog usay dili makatulog. Karon. Dahil kanang mudangop na ta sa pag-ampo ni Ninggutloa nga mahibatan ta siya kapon ta siya sa kuan kanang Holy Espiritu Spirit Santo. nga dili na siya maghubog kay imong ingnon nga ang imong lawas, ang imong health, mao niya madaot. Dako na po doon yung problema, kaya makagasto na po ta sa pagpatambal. No. Di ba? Yeah. Ano lang dahil dangop sa lang sa pag-ampo, kuan ba ka mag-chocolate ka sa kuan, Divine Mercy ba ka, o di ba ka nang mag-ampo ka rin diri para sa pag-ampo sa Holy Face, unsa diha, aron malamdagan sa kay sa ako nang gingon lang gulat at pre kung masakit na niya siya, lain na po dahil mo una-una problema, mahitungod sa iyang health, sa iyang panlawas. Okay lang, dili sa mang manapat, dili sa mang nagmal nimo, pero kung masakit simbak ko, problema lang po doon niya, albin nagwatang tayo, mahikap at nga masakit siya. Okay na itong gingon akong gulat nga, mahubog ko sa lawas noon, okay ra. Okay ra. Grabe ako na, katito naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon.